Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Merry Christmas. Merry Christmas. Bago pa mong nakatuog, no? So, sa mga donay Noche Buena, ang wa, mihagok lang dayon. Mga igsoon, dili ang atong hikay, dili ang atong mga selebrasyon, mo'y nakapahimong malipayon nining maong adlaw, kung dili ang kamatuuran nga ang Dios ni uban na kadato, ang manluluwas ni kuyog na nato, nahimo na gyud siyang tao. Busa sa atong paghandom niining maong kamatuuran, ato sang himuong tiduod nga makigkuyog tas Ginoo. Ang ato mga sala mo'y hinungdan nga mahimulag taniya. Mauna nga iampo dato nga duna untay kausaban sa atong mga kasing-kasing, huna-huna, labi na gyud sa atong mga leaders din sa atong nasod, kaning silang na-involved karong sa dagko kayong mga sala, sa korupsyon, sa kahakog, kabakakon, nga unta magbag-o na unta ang ilang mga kasing-kasing ug huna-huna. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig suporta nato pinaagis pagpamalit aning ato mga slots aron matuman ang ato mga proyekto, tagaan unta sa Ginoo sa kalig-on sa pagtuo o kalambuan sa kinabuhi nila. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Hibaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa kalikasan, ang iyang katawan karulang bayan, ang Diyos kadai-tanaw sa yuta. Ginoong Diyos na inyong Diyos sa amahan, makalaga
Magampo kita. O Dios, imong gibuhat ang tao sa paagig katingalahan, o imong giuli ang iyang dungog sa paagig alabi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagka-Dios ni Kristo, nga miambit sa among pagkatao. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil ni atong milatas sa kapukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, o pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at ubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo og bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabut og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga buktong, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinod anong, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, makakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga
nga pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa, diha sa alpa ug sa mananoy nga awit, diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyo. Pag-awit kamo nga malipayon at ubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Ebreyo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta, sa makadaghan ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagpuput sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, bilingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud moingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel, ikaw mao ang akong anak, karong adlawa na imo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglang mosimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Ang Diyos ang bata, nagkakatao na sa Bethlehem. Alleluia. Siya ang Kristo, lagi handog na. Alleluia,
kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Hingayaon ikaw, O Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabudtog diini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kidi ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apad ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinoon, may midawat o mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mauban ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya og misinggit nga nag-ingon. Siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining atong hangyo dinhi nga di gyud nimo bakantihan ang imong atubangan nga lingkuranan, ekspresyon na siya nga makigsuod ta sa atong isig katao. Nganuman mao gyud nay batasan sa Ginoo. Si Hesus ang ikaduhang persona sa Dios, gihulagway sa atong ebanghelyo nga wala pay nabuhat bisan unsa, kauban na gyud siya sa Dios. Nya ang Dios tua sa langit. Unsa may gibuhat sa Dios tungod sa iyang dakong gugma para nato, sa dihang nakasala nata, nagpuyo nata sa kangitngit sa sala, nanaog siya og mipuyo
ubad ka nato, Emmanuel. Sa to pa, gusto gyud Ginoo nga wa bay bakante, way putol. Unya wa siya mukuyog nato isip Dios. Pwede mang magkuyog ta nga parehatong Mama Mary nga giadto siya sa anghel. Ang ato sang anghel nga magbalagtay naa nato, pero anghel man siya, espiritu man. Wa siya moanhi si Jesus ang Dios nga nagpakatao, isip Dios ni anhi gid siya og iyang gigamit ang atong tawhanon nga kinaiya. Tao gyud. Tao ba kanang pareha gid dato. Lingay mong tupad ina tao ka. Tao. Karon ra ba ang kalibutan mga igsoon naghinay-hinay bayag himo nga kada nang dili tao, mura na lag tao, kanang gitawag og AI, artificial intelligence. Mura na gid siyag tao, mo na ang mga sakyanan karon nga gimanduan nag AI. Pwede ang driver mo lingkod na lang, magsige na lagdagan ang sakyanan, wa na hilabtis driver. Og daagi mga sakyanan sa hangin, sa dagat, og sa yuta nga wala na gyud driver nga tao. Naasay mga workers sa factories karon. Wala na eh. Di na tao. AI. Nga, mas dali pa kuno, mas sentido pa. Kaya ang tao, lihok gamay, libak daghan, lihok gamay, anag cellphone. Nga imong badlongon, lipat-lipaton lang ka. Muna ang uban, mopalit na lag AI ang mga kompanya. Mahalag medyo mahal-mahal, kay inig-operate sad, paspas pa, consistent pa, effective pa. Ngilingya imong tupad, na gusto ka mahimong AI, artificial. Ang Ginoo na tao, dili artificial ang iyang pagkatao. Tao gyud nga matuod. Tao nga matuod. Mao na nga duha gi iyang nature. Tao nga matuod og Dios nga matuod. Nya kita sad, kitang tao by virtue sa pagkatao ni Kristo nga Dios, ang tao nga matuod nahimo na sad taron nga Dios nga matuod. Gisagop ta niyang mga anak. Anak. Ilingay mong tupad. Ingna kay bao kang anak ka sa Dios. Naibaw mo? Nya kun anak ka sa Dios nganong sige man kag kolor anay imong buhok? Nganong sige man kag kiskis anay imong kilay? Nganong imo mo nang gikaguol kayo ang imong naong? Anak man ka sa Dios. Nganong sige man kag panglibak anang imong sigataon? Di ba na kinaiya sa anak sa Dios? Nganong sige man kag higugba anang kwarta nga ang Dios di man kwarta ang iyang gihigugma? Siya may naghimos tibok universo. Hangtod disangko na lang kas pagpangawat anang kwarta. Dagko na kaayo, dili na thousands, dili na millions, billions na, trillions na. Anak man ka sa Dios, mao na pinakapeligro mga igsoon kung malimot na ta nga anak ta sa Dios. Kay ang atong binuhatan mahimo namang murag yawanon. Pareho anang bana nga malimot sa iyang pagkabana, murag yun siyang ulitaw. Kabantay mo? Murag siyang ulitaw. Naasay mga asawa, nalimot na siya, minyo, murag sa yun siyang dalaga. Pagpasiksig yung bangayo. Yan, anarbay ginagmain kunots pa, pero sige lang yung pasiksi, mag-short-short saan. Pero nanay daghang lisbok-lisbok, dili pa pariha atong dalaga gyud na hanoy kayo kuan ba flawless kay panit. Pero iya nila nang hunahuna na ilad nahimo na siyang AI, artificial
idealism. No? O na. Yeah. Di nga imong tupad na sad. Ing nahigugma ka na ako. Nahigugma ka na ako. Uy, kanang imong tupad, anak biya sa nas Ginoo. Magsuon baya mo. Ana, basig nalimot ka, sigihan lang na ni mong libak. Kani biyang nagwali, anak biya ni Ginoo. Nya ang kinaiyas Ginoo, magdiligsigig yung wali. Munang sa atong unang pagbasa iyon, pagkatahom sa mga tiil sa nagsigig wali sa maing balita. Unsa ba nang gibuhat nga pagwali? Kana bang imo atong itudlo sa mga tao? Nakitang tanan, anak sa Dios, gihigugma sa Dios, o kita Dios. Malimot biya tana. Mo nang uban, moingon dayon, ako padre, saon man gyud, tao raman ta padre. Tao raman gyud ta. Nalimot man tingali ka, nga anak kas Ginoo. Isang yaw sa nasa imong anak ko, nga anak kas Ginoo day, anak kas Ginoo dong. Nga ang Ginoo, dili mo na magsigig duwag cellphone, di man na magsigig duwag computer. Ang Ginoo, mahigugmaon man na. Di man na magsigi og kusmod ang naong. Di man sana mangabit ang Ginoo. Kontra man sa Ginoong pagpangabit. Anaon ba? Naon pag-istorya? Dili kay ika na noy magbuot, kablag yun, murag yung ikay tarong kaayo. Mo na ron ato mga leaders ay sila gyud magbuot. Mo na, porting daghana hinoong dili magkatugma silang istorya. Kay kadto kunong ni Ambax Pangpang dito sa Kinon Road, murag di man kuno to di Escabral karon mao naman na ilang istorya. Imposible kuno gayo muambak to or di lang gyud kuno to ihog dito sa Pangpang. Di gito muambak kay hadlok man kuno to height. Nya unsaon sa kuno pagtuo nga kuan na katuuhan na nga kaadlawong dako mag-standby dito. Nya biyaan pag is driver. Biyaan adto dito mag-standby unya dunay fear of height. Murag bag dili maigo ba? Kay nga naman dili naman kamatuoran maghimo-himo na tag kamatuoran daghan yung sami. Nya matud pas uban DNA wa man kaabot usa ka oras, DNA man dayon, humban man dayong DNA. Ang uban gani anang DNA abot pa man ganig tag sa kabuwan. Kay muagi man nagpurti kakuti nga proseso sa pagtesting. Oy, usa ra ka oras man na kuno ana nya declare dayon. Unya dili ipakitang naong. Tabunag maayo. So mao na ang gitawag og tawhanon. Pero himnomduman baya nato Dios baya ta, anak ta sa Dios, ug karong adlaw matud pa sa atong ebanghelyo ug sa atong ikaduhang pagbasa, kita ra gyud giingnas Ginoo, karong adlaw gianak ko ikaw. Mas pinangga patas mga anghel. Tinuod ubos tas mga anghel. Kay ang anghel gamhanan man kaayo. Di man sila mamatay. Pero kita ra giingnas Ginoo, karong adlaw gianak ko ikaw. Nindota no. Sige. Last na lang lingi sa imong tupad. Hingna mupalit kitag slot. Ayaw kawili anang imong kwarta kay dili na mao'y gikinahanglan sa Ginoo nga daghan tag kwarta. Ang gikinahanglan sa Ginoo di ay nga daghan tag gihatagan sa atong grasya. Kay ang anak sa Dios manggihatagon ug ang iyang ihatag kaluwasan. Ug unsa bay mga luwasono nato? Kining atong slot pananglitan ang grace. Kining atong grace tag 100 pesos ni ato ning itiwas og bayad adtong ato didtong previous nga project. Ingnon nako atong previous nga project kay 80% sa akong
nadawat nga donasyon dito sa previous na kong parokya nga mo'y nakapatukod atong kumbento nga ni resulta sa napayutan karon gikan man sa online parishioners. Nya kamo dinhi kasagaran ninyo mga online parishioners nako from 2020 hangtod sa 2025. Pagka August 5 kamo na say ako dinhing territorial parishioners. Ang taga dito na sa Compostela ang nahimong kabahin sa online parishioners. So ato tong project kining Grace tabangono ni muna nga atong halin karon sa Grace ni abot nag 104,316 ka slots pero naapay 595,684 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nyag mahurot ni kahalin, maimpas po tong atong project dito. So tabangonon, no? Tabangonon. Naani 70 slot challenge nga tag 7,000, nga 300 na ang atong nadawat. Ang PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, mo na ni ang atong slots para dinhi. Nakita ninyo sa atong mga 5 kabuan na pagsigig baligya aning maong slots, nakita ninyo ang mga kausaban din sa atong palibot. Tan-aw ninyo, nag-anam og kanindot o nag-anam og kabate? At least dili pa mo mga buta. Makakita pa dahil mo sa palibot. Mo na, tungon na sa ato mga slots, pero kaning naglingkod daghan pa man ani wa ka slot o kaning niyang naminaw na kos online. Muna palitag PPSC tag 100 ra sad ni siya pesos. Unya ang atong halin niabot nag 82,648 ka slots na apay 17,352 ka slots. Kuha man ni mo tawag na to first round. First round sa PPSC. 17,352 na lang ka slots ang available, tag 100 pesos per slot. Niya doon na ni 162 slot challenge na tag 16,200. 188 na sad ang atong nadawat. Unsa maroy atong sunod na naglinya nga mga trabahoonon dinhi. Nahuman na nato ang atong ceiling. Tanawa, hapsay na no? Ato bang kisame ba? Dili ba? Hapsay na ni ato na pintala na sad. Ang ato rong trabahoonon kana diha nga side. Ang atong bell tower, humnononon pa na siya. Unya dayon munaog ta maghimo tag adoration chapel diha sa ubos ana. Unya maghimo ta diha bag-ong dako-dako sad ga CR para mo partner aring CR dire. Aron pwede ka dire, pwede sa kadiha. Ana nya kana diha mas nindot-nindot to nato. Anang pwede da ka matog. Nanay architectural design. Ato na lang ng pangayuan o approval sa atong Arsobispo Sugbo. Nya nag-agad sa taana sa inyong mga PPSC. Kada dako kay nag-ikatabang sa atong parokya. Nya ang sunod ana mao kining tanan natong mga bangko ato ning ilisan kay gipang-agay ay na gani ang uban ninyo gipamahit na tingin inyong lubot diha sa nigirog ninyo no. Gubao na in town sa inyong likod paakon pero ato la sa nang agwantahon pero ilisan gina nato tanan di ba in kakanus abad pader nya mapalit mo slot basta may atong ilis ana muna, tabangonon gyapon. Nya ang atong DPR sa pagkakaron mao na ni ang atong gamiton para paghimog mga balay. Mo budget tag 50 to 60,000. Gi-analyze na ni nya karong simanaha or next week tingali magsugod na tag construct. Nanatay na tigom nga 25,677 ka slots tag 100 pesos maka hubanan ni siya mga 43 kabalay. Nya naatay applicants nga mga 100 ka applicants, mga 50 na kapin ang atong na survey. Nya basin pa og
makabered gina nato sa paghimo. Kaluyas Ginoo, no? So pakpakan nato ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Niya karong adlaw mao na yung katapusan natong pagdawat og ikhak. Ikhak, mga edad ko, halad ko. Niya ato na ni rong sugdan og bendisyon kaming kahon sa ikhak na naman nagisud nato diha ang inyong mga envelope katong inyong gisignan ko. So kung wa pa mo ka hatag sa inyong ikhak, wa pa mo ka hatag sa edad ko, halad ko, lapang hatag na mo karon. Niya i-submit dito sa opisina or diha sa gawas natin mga lamisa diha aron ato na nang butang dinhi. Nya support sad mo sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay ato ra sa ning gamiton sa atong mga charitable expenditures o sa atong expenditures dinhi. Sige lang gid mo view, like, share, subscribe. Nya karon 280,000 ning atong subscribers. Nya maka-income sa daan mo na atong gamiton dinhi puno-puno sa atong mga expenditures. Kay daghan man kayong magsigig linya dinhi mangayo. Mao nang mura sa ta dinhi gamay nga DSWD. Maghatag-hatag sa taginagmay. Unya pasalamat as Ginoo kay nadawat na nako gahapon ang share nato sa YouTube sa month of November niabot og mga 313,000 pesos kapin. Praise the Lord. Gid kay ning YouTube dako-dako man iyang gihatag karon og daghan-daghan na tingali mong ni view no. Kinsa man dinhi be magsigig og view, magsigig share sa akong YouTube taas kamot. Ay kajutay ra day ninyo no. Unsa naghagkamong tanan magbuhat mo ana kada adlaw no. Masus kawa gid ninyo ayo. Pero niabot yung 313,000 sa una mag-average dag mga 200, 210 1,000. Dako na kay nagtabang. Dako na jud kay tabang sa ato mga scholars, sa ato din ang mga UI. Kining tanan mga igsoon ako digisgutan kay mao ni ang gustos Ginoo nga mahimot ang kauba diya sa kaluwasan. Dili magsigig tigom anang kwarta hangtod mangawat dalag kwarta kung dili magsigig paghatag nya abunuhan tas Ginoo og daghan pang grasya aron daghan patag ikahatag. Mao nay nakanindot. Manindog na kadto nga muhatag. Atong ipadayag ang atong pagtuo jay dig-abot sa lalang sa Espiritu Santo mupahuway tagamay nya muluhod. Nagatuo ako sa Dios mahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Hilom sa manindog. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong kasing-kasing na puno sa kalipay tungod sa Dios nga nagpakatao ug nagluwas kanato. Malaumon kitang moingon kaniya, Ginoo, padalangini kami sa imong presensya. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Sa pinaagi sa atong pagsaksi sa iyang pagpakatao, ang katauhan sa tibok kalibutan makasinati sa presensya ni Jesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Nga ang kalinaw maghari tali sa mga kanasuran,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Nga ang mga dili Kristiyano madala ngadto sa kibalo kang Jesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Nga ang mga kabanayan magpuyo diha sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw ug sa panag-uyon ni ining panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug walampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Nga ang mga kabus makakaplag og paglaom ug kalipay sa pag-abot sa manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami sa imong presensya. Makagagahom ug bahigugmaong Amahan, imong gipadala ang imong bugtong anak nari kanamo aron kami iyang luwason. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong katuslanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. Dawata Ginoo ni ining Pasko ang among halad, ania ang hingpit nga pagpakiguli namo kanimo o gigon man ang among bug-os nga pagsimba kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan o walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aton paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga buatubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nakabatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tadang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug hibaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kabigluwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong padag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen.
magampo kita. O Dios nga maluluyon, karong adlaw na tao ang manunubos sa kalibutan, siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Dios nun. Itugot nga siya usab ang muhatag kanamo sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kahiusa diha ni Kristo, union with Jesus Christ. Mahitabo rasad ni nato kun ato sang himuon ang atong kaugalingon nga anak gyud sa Dios. Dili lang kay moingon tang anak ra gid tao. Karon atong himuon ang pagbendisyon sa atong ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa kinabuhi, grasya ug gahom, gihimo mo kami sa imong larawan ug kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay ug kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon ug mapasalamaton nga mihalad karong adlaw nganha kanimo sa ilang mga petitions ug mga gratitudes ug sa ilang edad ug kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa nining among parokya. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gayud ang kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam ug kalampusan sa ilang mga plano ug buluhaton karon ug sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. Berhin sa Pilar, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Atong pasalamatan ang mga tao nga nialagad nato karon, ang atong mga pimag, desgawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong love offering assistants. Muna magway nakabata sa atong asherits, sa atong sakristan, sa atong mga kaning IT, SOCOM, sa atong lectors, salmista, ug ni asad taroy mga seminarians nga taga-ato gyud dinhi. Ito ning iampo sila nga tulon ni sila kabuok rong niya mot kinsay unang mugawas ani. Nay usa taga-ato sa Ateneo nag-eskwela, ang usa naa sa UST, ang usa upat din ni sila. Ang usa naa sa Seminaryo Mayor, theologian, niya ang usa naa sa college. Ana sila. So, atong choir, ang Couples for Christ Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings, karon pinanguluhan sa atong mga bread and wine offerers, na sila si Mr. John and Mrs. Maria Teresa Cortez and family, ug ang mga senioras. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Nga mo na to no, padayon tagpalit og slots, kay gikinahanglan kay na nato karon ang atong grace, 100 pesos per slot, unya doon na ni 70 slot challenge, nga tag 7,000. Ang atong PPSC, pinaspasay na rabat trabaho ani, nga mo unta tong plano, unahon lang adoration, yan ingon mga architect, atong mga advisors, ini mga architects, ingon sila, di mayo pa der, humno na lang gina, dihang iriyaha, kay laing kay mahuban ang adoration, yan magsigi na sa tagtil-til dito sa babaw, ato lang ng humnon, ang saman, sukol mo, man maningog ang taga
duda gyud ko ani mga tawhan na gini klaro pero basin pa diay. So ato ang sukla na to diya. Ato na sugda dayon. Niya tag 100 gyapon ni pesos ang atong PPSC nga naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang atong DPR padayon tang mudawat nga tag 100 pesos para ipangtukod og balay. So sa makausap pa atong pakpakan ang namalit na tog mga slot. Salamat kayo. Naapataroy misa alas 10 sa buntag. Nya nasad tay laing misa alas 12:15 sa udto. Nya ang atong high mass nga Christmas mass karong alas 5 sa hapon. Nya ang atong sunod nga misa alas 7 sa gabi. So palihog og text sa inyong mga kaigsuunan nga wala pa kasimba karon kay pista girong iglilihi. Ato nang ikuan ha. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug dawata ang panalangin sa Dios. Sa pagpakahimong tao sa anak ang Dios kaayo nga walay kinutuban nagwagtang sa kagitngit sa kalibutan ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon nagdan-ag niining adlaw nga balaanon sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat wagtangon unta niya ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat tanan. Amen. Og siya nga pinaagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay sa pagkatao niya nga makaluwas magtugob unta kaninyo sa iyang kalipay ug maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita tanan. Amen. Og siya nga nagpakahimong tao nagdugtong sa mga yutan-on ngadto sa mga langitnon magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton ug maghimo nga mahaipon kamo sa simbahan nga langitnon tanan. Amen. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.